Hello. Hi guys, good morning. May adlaw ka na tong tanan. Mahinaot ko nga kanang okay ra mo tanan guys. Wala yung mga kakulian yung panghitabo. O karon kaponon nawday po ko i-share na versikulo. Ginaingon diri sa topic, akong topic, tema karong kaponon. Human ka mamatay, hukman ka sa Diyos, andam ka na ba? So, man akong topic or tema rong kahapon. Natay verse nga basahon. Ang Hebrehanon, chapter 9, verse 27. Nag-ingon, og maingon nga kini gitakda na ngadto sa mga tawo nga sa makausa mamatay. Apan human niini ang paghukom. Higala pangutana. Kung moabot ang imong kamatayon, siguro ka ba nga langit padulong ang imong kalag? Labing siguro nga ang imong tubag dili gayud. So watay sure nga langit bagyud ta padung mga kaigsuonon ko. Sunod padayon ta. Sakto ka sa imong tubag nga ang tawo dili gayud makapaniguro nganuman. Number 1. Tungod kay ang tanang tawo nakasala. So tungod kay ang tanang tawo is nakasala. Sunod padayon ta. Kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Mabasa sa Roma chapter 3 verse 23. Kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. So ang tanan di ay nakabsan sa himaya sa Dios. So kitang tanan is nakasala ta. Sunod padayon. Dili lang kay tungod makasasala ang tawo mao nga dili siya makapaniguro. Apan aduna pa siya dakong problema tungod kay ang sala adunay bayad. Ug ang bayad kamatayon. So ang sala diay is adunay bayad, ang bayad is kamatayon. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So ang bayad ay sa sala is kamatayon. Roma 6:23. Tungod niini ang tawo na mamatay sa lawas, si Adan giingnan sa Dios. Human siya makasala sa Genesis chapter 3 verse 19. Kay abog ikaw ug ngadto sa abog ikaw mobalik. Kay abog ikaw ug sa abog ikaw mobalik. Ug dili lamang sa lawas, bisan pa ang kalag sa tawo makahiagom gihapon og ikaduhang kamatayon didto sa linaw nga kalayo tungod sa iyang sala. Padayon ta. Apan ang mahadlokon ug ang dili matinuohon ug ang mga dulumtanan ug ang mga mamumuno ug mga makahilawasnon ug ang mga diwatahan ug mga magsisimba og Diyos ug ang tanan nga mga bakakon makaangkon sa ilang bahin diha sa linaw sa nagdilaab sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduha nga kamatayon. So mao day ni ikaduha nga kamatayon kay igsuonan ko. Ang kalayo di ay ang kalayo nga nagdilaab. Sunod chapter Pinadayag chapter 21 verse 8. Sige padayon ta. Tungod niini ang tawo kinahanglang maluwas kaysa sala nga pagpamakak ang tanan apil gayud. So tungod niini ang tawo kinahanglang maluwas kaysa sala nga pagpamakak ang tanan apil gayud. Mao nga ang tawo maninguha sa pagluwas sa iyang kaugalingon. Apan dili siya makahimo nganuman kay ang iyang pagkamatarong kulang.
No, padayon ta. Apan kaming tanan ingon sa usa ka mahugaw nga butang ug ang tanan namo nga pagkamatarong ingon sa mahugaw nga trapo. Isaiah chapter 64 verse 6. Kay si bisan kinsa nga magbantay sa tibuok balaod ug bisan pa makasupak sa usa ka punto, siya sad-an sa tanan. Klaro kay no? Kay si bisan kinsa nga magbantay sa tibuok balaod ug bisan pa makasupak sa usa ka punto, siya sad-an sa tanan. So ug kinsa ditong magbantay sa balaod ug makasupak ug usa ka punto kanang makasala ra tag kausa, mga kaigsuonan ko, sad-an na dayta sa tanan. Santiago chapter 2 verse 10. Mabasa sa Santiago chapter 2 verse 10. Sunod, number 2. Tungod niini ang tawo nagkinahanglan og manluluwas nga makaluwas. So tungod niini is nanginahanglan ta kaigsuonan ko og manluluwas nga makaluwas. Kana yung makaluwas kaigsuonan ko. Ug kana walay lain mao ang bugtong anak sa Dios, si Ginoong Hesukristo. Siya gipadala sa Dios Amahan aron magbayad sa imong mga sala. Siya di ay ang gipadala sa Amahan kaigsuonan ko aron pagbayad sa atong mga sala. Kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag sa iyang bugtong gipakatawo nga anak aron si bisan kinsa nga nagtuo diha kaniya dili gayud malaglag, apan aduna nay kinabuhing walay katapusan. John 3:16. Kay atong balikon kay igsuonan ko, kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag sa iyang bugtong anak. No, iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron si bisan kinsa nga nagtuo diha kaniya dili gayud malaglag. So ang atong pagtuo kay igsuonan ko, ato gyudeng huktan ang atong pagtuo aron dili dayta malaglag niini kalibutan. Apan aduna nay kinabuhing walay katapusan. Mabasa na sa John 3:16. Apan kining tawhana human siya makahalad sa usa ka sakripisyo alang sa mga sala sa kahangturan. Hebrehanon chapter 10 verse 12. Ang imong sala karon nasulbad na ni Ginoong Hesus didto sa krus. Dili na ang sala mo'y basihan sa hukom aron ang tawo itambog sa linaw nga kalayo, apan ang basihan mao nga nadawat na ba sa tawo ang kinabuhing dayon. Ug si bisan kinsa nga wala nakaplagi nga nahisulat sa basahon sa kinabuhi gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Pinadayag 20 verse 15. Kinahanglang makaangkon ka sa kinabuhing dayon aron masulat ang imong ngalan ngadto sa langit. Didto sa langit sa basahon sa kinabuhi. Praise God. Hallelujah. No, padayon ta kay sunan ko number 3. Tungod niini kinahanglang dawaton nimo si Ginoong Hesus nga manluluwas sa imong sala pinaagi sa pagtuo nga ang iyang kamatayon paglubong o pagkabanhaw nga mao ang bayad sa tanan nimong kasalanan. Nga kun imong isugid pinaagi sa imong baba ang Ginoong Hesus ug magatuo diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay, ikaw maluwas. Roma 10 verse 9. Kung ikaw motuo na ni Ginoong Hesus nga imong manluluwas, ikaw luwas na gayud. Kay bisan buhi pa ikaw tungod sa imong pagtuo kaniya, ang imong ngalan nahisulat na sa langit. Bisan pa niini ayaw pagkalipay nga ang mga espiritu na ilalom nganha kaninyo. Apan hinuon pagkalipay kay ang inyong mga ngalan nahisulat sa langit. Praise God. Lucas 10 verse 20. Tungod niini kinahanglan imong angkunon nga ikaw makasasala ug dili makahimo pagluwas sa imong kaugalingon ug tuuhi si Ginoong Hesus nga manunubos sa imong mga sala aron siya muluwas kanimo.
Karong mga igsuon, dawata siya karon pinaagi sa pagampo. Kay si bisan kinsa nga magatawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Roma 10 verse 13. Sama ni ining musunod. So karon mga igsuon atong dawaton si Ginoong Hesus sa atong nga atong manluluwas. Karong kahaponon magtuktok ako sa inyong kasing-kasing. Nagaingon siya sa pinadayag 20 nga ania ako nagatuktok sa pultahan sa imong lawas aron musalo sa imong pagkaon. So karong kahaponon mga igsuon ko, nagatuktok siya sa inyong kasing-kasing, Lord. Sa inyong kasing-kasing mga kaigsuonan ko. Karon musabatan nining na adunay pagampo. Ginoong Dios, pasaylo ako sa tanan kong mga sala. Dawaton ko si Hesus nga manluluwas sa akong kalag. Hatagi ako sa gasa nga kinabuhing dayon. Amen. Salamat ug mayong palis kanatong tanan. Maghinaot ko nga katong akong i-share adunay na kuha ninyo nga mga pagtulunan sa tong mensahe sa atong labang mga kagagahon. Maura po to, ampo, amping, and God bless you.